lang hilin eh. Hi, good morning. Mayong buntag. Salamat, Lord. Salamat sa kinabuhi. Nanapok ko sa Isidro. Prito ko ron og kuha na laro ka. Baon o pamahaw sa mga bata. Bernie Saderon, September 27. Ang sarang tanan, ito ko og laro ka. Laro ka. Ang sigan ang pamahaw ka ron. Na. Ang sarang tanan, tinuturutan, ayun at daw. Luto sa pagpamahaw. Weeks na ko yung Malaysia. Ano yun akong business. Laro ka. Mantika. Laro ka. Ano paborito sa mga bata? Yan na. Luto naman naghahangin ko ano. Ito. Magbutang kuros baw na nan. Puro din sila ka-estudyante. Ano sila yung andaman, matakadlaw sa ilang baon. Aso-aso. Aso agkuan. Ito. Kamusta mga kaibigan? Ang dami tagbawon. Ani lang bawon. Piparar tagbawon sa mga anghel. Marami buhulan na nera ang pants dari floor. Mama ni pangandam.
Nagisa din po ko ron og kuan kanang bud sa kawayan, tangan og chicken para sa mga dagkong tao. Amo kasuway mga bata ug mga ngani. Mas na kay ila ngani nga gulay. Sa mga apo gali di kaila man. Nagagawa ni kay mukaon man ako po dani paborito man yung gulay sa mga pobre mo ka ngani. Wa kaila gani uban ngani sa ning gulaya. Ala. Amahaw. Nakahuman naman ako panglaba na may pork chop. Arin hiwa anong kuhan. Huwa na para minudo. Ito minudo para paniod to. Kanang slice sa minudo nga cube. Kaya bernis man lagi ron. Des naging bernis. Ang mga bata. Kuhan ra to. Kanang hapdira mong dinhi ko nagluto paniud to, nagsigang ko ato pasayan karon kay nanggibawan man sila magminudo ko dang paniud to sa danang panyapon sa ulis mga bata. Naman ako panglaba kay ang giunag laba ka tong mga jersey kay gamitin og mas basketball. Itong isang laki na ni hilig-hilig kuan basketball player ni sa Holy Spirit. Nagkusgan player Bernaldez Bertigaso. Mo na nga magluto ko og kuan menudo. Para pang kanta ni pang pork chop. Ako lang nakitaan. Kaya na may gulay, carrots. May slice o menudo, pa-square. Talaga ang menudo. Ito na. Ritsuharan mo ang menudo para panuto o panhapon. Nga na kung hindi magluto o punto. Sakpon panhapon. Ang ibo na sila may init. Ito na naman sila magkatang rice cooker. Init sa sidan. Na may rice cooker. Ang ito ang dami para panhapon. Ana. Kita ni dong menudo ra. Dan menudo mo diha. Kiramdam ko sa trabaho ko sa karinderya. Katulusit kapitahe. Sadaan. Trabaho man gihapon dahil ko bisag ako ng karinderya. Ana. A few moments later. Karon kay humana magpaniud to. Wala ko pang hipo sa silong. Ay na punta sa pilanan. Pilanan nga kortina gahapon no tiwas. Napos ko na. Ang nabanda sa adlaw. Nabana dia sa Mercury's. Ano yang natin karon? Oh. Pusan ng kortina kay man.
Milo. Yan naman nagdaba ako tina kay kuan kanang kuha mo sa mga hiya dyan nga bugsunon pwede ko hiya dagdagan na pakita ang sugang hiya dyan tawa para mga hiya dyan siguro nagahaya ka itong jersey mga jersey nga shirt para pang duwa putod-putod kay managan magud mangdahili agkuan mo nang igurang ipatuod to kay makatuo na mo ning isa kadani mo ni ikaron ni silong mo na marag mga hiyadan nga ni kato mga ganito nga ban hangtong plansahon ta ko maaga ani na po dani butang mo ni mang kuan dani sa mga hayhayan. Basta dia sih dito. May servisyo din himapalis. Ito sa mga nilabhan. Ito na mga puti, parang sahon na ng puti. Ito na mas pili. Walang serbisyo. Ang serbisyo mapalis. Di manggulo ngapo gulo hoy sige sa mahangin isa tabi pili ko okay oh ayaw na rin ka. Quarter to 3 pa. Uli na di ko kay magbiko ko para ugma kay na may Divine Mercy sa bahay dali sa Higagaw may lagi sila mansidya ako dyan din doon malang pauli ko nagsadyo karon kay magprepare ako biko palit ko pilit kay ugma duty ko Sabado man ang tatig di man ko tig duty Sabado galing kay na may Divine Mercy ay mag-asikaso prepare lang ito na itong table niya para mas palis di ay palis baklay ko may baklay ng sa Isidro High School
San Pedro High School. Kita laman ta sunod pohon sunod adlaw or sunod bitaw. Amping kang tanan, happy weekend. God bless.